Mikabat sa 60,393 nga OFW sa Dubai ang mibutar ni adtong milabay nga overseas absentee voting para sa national elections 2022. Kini ang nahitalang pinakadaghan nga ihap sa mga botante sa Middle East sukad nga giimplementar ang overseas absentee voting ni adtong 2004. Ang 31% sa total nga 191,779 registered voters sa Dubai and Northern Emirates mausab ang nahitalang pinakataas nga gidaghanon sa tanang foreign service post sa tibuok kalibutan. Sa kinatibuk-an, ang UAE nagtala og 97,314 ka mga botante sa national elections karong tuiga. 56% ang gisaka niini gikan sa nihitalang 62,145 registered voters ni atong 2016. Gidayeg nila Philippine Consul General in Dubai Renato Dueñas Jr. ug Philippine Ambassador in the UAE Jaycelyn Quintana ang mga Filipino sa UAE sa ilang pagsalmot ug kooperasyon sa hapsay ug malinawon nga eleksyon karong tuiga. Gisumiter na sa duha ka nahisgutang DFA officials ang mga certificate of canvass sa buhatan sa COMELEC ug sa Senado ni adtong Mayo 13 uban sa ilang report mahitungod sa overseas absentee voting sa mga Filipino sa UAE. Henria Benis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.